Alas gawa itong mga chika ni mo gabi, pre, eh. Wala, pa'y kuha isa-isa. Gani, gusto takay ko na ako itong isa ba, pero sa imuha man mo dikit Wala, ba? wala kay chance to pre, mamili man to og mga lamion good pod. Kaptig ka Mamili mo. to og mga kanang atchop juga yung mga lalaki ba. Ako dili sa pagpinambog pero mudikit yun na sila sa kuha. Gani, halata kayo, grabe, kakapot, ug mayo, Dili eh. man ang Uy, Mike! Putik na naman. Boss, Mr. Lim. unsa ka dire? Tay, Lagay ko lagi. lingkod. Kaya sa kong panig, di ba ko replyan? Replyan sa. Katong gusto ng babae ba? Naam ka day. Naiuyab ang good ba? Mo na sa mo ha. Dili ka basta-basta makauyab jud kung di ka kabalong mo diskarte. Na uyab imong kuan, ipanguyaban. Pamina ko gilumay ito sa laki. Gikan kayo. Dali ra man gud na kung gusto kon jud yung mga makagusto ang babae sa imo ha. Dali ra na kay buhaton na na. Boss, ako mag boy best friend sa babae good. Nya ana mag lalaki good nga. Dali ra li kayo na akin tinudluan ako sa una oh. So kad pagtudluan ako nakauyab na sa gunson kalima sa gunson. Way Way putol na. Way pupot. Tuloy-tuloy Saan na. boss. Karang kuan. Naiuyab. Naiuyab. Boy best friend ko. Boy best friend nimo. Ang buhaton nimo ana toy. Dautang yang uyab sa iya mismo. Ay daw. Dauton nimo. Timingon nimo nga mag-away sila. Atay mingon nga mag-away. Pag mag-away na sila, grabe gilak-hilak sa babae no. Magilak-ilak. Dito, hilak kay mag-away. Oh. Dito na ka mosulod. Ay nga nagtrabaho na ko ano. Oh, manigi ako. Pag sulod nimo kay down na down kay ng babae, comfort nimo na. Comfort dauton nimong lalaki sa iya. Tubangan. Oh. Imposible di nimo makuha toy. 90% sa mga babae toy mobalhin jud na sa imo. Serious nga to boss. Mo na ginatawag ang comforter. Comforter. Ano ka boss? Di ba tawa mo kay ngana. Kabalo kay kailan sa kuha ni. Nakatawa ko ba, kaya nabuhat mo kung nakunagod ang kuha niya. Experience wise ba? Comfort ka sa Oh. panahon nga daw ng babae. Kana mo giingon sa imo na ako ra jud ka sa akong gusto nga ibot pasabot. Tama lagi kay boss, tama lagi kita boss. I-comfort nimo siya sa down na down niya nga part. Oo, pero bayan ta boss ba? Oh, Tama sila dito. sa Kana lasang dia boss. lasang dira naman lasang man. Istorya na sila sa kuan. Lalaki mo nag-away ba? Kasi Uy, sa babae di. nag-away sila. Mura nag-away. Sino? Oh, sida. Atuon nimo na karon hiringi og ganos amo lakaw ang aktor, mulakaw man na. Kana naka-pink? O kana naka-brown? Taka. Nag-away na. Oo, Murag nagbinuang daw ng lalaki. Gusto balik karapatan. agoy. Kay chance na na nimo. Chance na kayo ni mo na to. Boy best friend ka? Boy best friend. Lack of chance. Kaya kayo, uy. Matatis nga to. Ikaw rin discarte dahil mo Ay, kayo. siguro ko dito diyan lang muskang tugod. Sabi Mr. Rin, sabi Mr. Rin. Tara. Dira lang ko dapit ha. Ikaw na bahala dito ah. Na, sa mga anigar mo na ako tungkol sa mga ikaw eh. Usa di ka mga anigar. Natural ra magunaw, amiga ni mga babae. Siyempre, artriak ra mo silusong kay ka mo kay mo artriak sa mga bud. Sa babae nag-send man og emoji nga na-kiss. Oh, Siyempre, di man mo na makailatisoy, man mo uya, pero waman ako doon dipansin. Dipansin ba yun ako doon? Sudlaan na mga silusa. Uy mo, hindi na ako ganahan sa babae, baka silusa ra kayo ba? May pasi ko dire. I need space, baby! Silusa, mga yun. Sina? Sina unsa ka sila? wala gyud ako uyab. Di lang kiti kang ay na dito ang tawahan na. Kasi klaro babaero ka ayo. Nagiilan bete ka kung sa kuha ka di ka masakit tao, di ka magilak og ingana. Ang dili pa lang ta suod mayuntik ka. Grabe pud ka eh. Kabalo ka to imong uyab. Na issue mo to sila ang purok nga baho tong ilo. Nagiilan bete ka nga ayaw din to sugta. Wala man ko naniis sa mga palibot nimo nga napay tao nga mas deserve mo. Nabago na ko si Marjo. Labi mo, wala ka kabalo nga na issue to nga nagsakay-sakay tong lain bae. Wa kabalo. Kabalo ka sa imong kagwapa, dili maka-deserve ng imong naon. May pa ka maka-appreciate. Siyempre, ako na gud ni kintoy. Pareha na magudalo sa mga lalaki ba? Si Pareha. Kailan ba ka sa kuha, di ba? I never hurt anyone. Pag sure oy. Ay naunsa. Di ba anak ko sa imo ha, pag ako imong pilion, dili ka maghilak ingon anak karon. Ampingan ti ka. Salamat kintoy ha. Kabalo ka, komportable jud kay ko sa mga ba. Sigurado ka? Ganahan gani ko na nga mag-uban ta. Ako man pud ba ganahan po ko sa imo ha. Balo ka, nagud ko i-confess sa imo ha. Unsa man na? Kabalo ka, sa unang kita pa lang nato, gusto na ka.
Gusto ko nimo? Oh, mahimong amigo. Lapit na